Yan. Hi mga bay, kumusta mo diha? Saan mo nabawag naman eh? Mga unta. Sige, isuk-suk diha bok. Guba na po niya ba? Di ako isudan mga bay na aninikad. Kaila ba mo? Kilala nyo ba yung ano, yung aninikad? Yung manikad? Ayan, magdadadjak ba? Diyan nga, ang anong aninikad man ang tawag ani bok kay? Pagkuha dito sudlanan lagi ana imong kuan. Tapos gihagpatan ko sa kung uyab nga pula mga bay. Tapos na silang kumain lahat kay nag-live ko, di ba? Nag-LS ko sa ating YouTube channel. Gihagpatan ko sa akong uyab nga pula daray. Ito siya. Tapos ito yung laman niya. Sige na pare. Para tuloy-tuloy akong ngit. What are you looking at? Ha? Ano tinitingnan mo sa parigid ko? Ano sa man na? Giprank-prank ko kunin mo. Naminig na isasawan ko ang kanatong suka. Sukhang. Sukhang sa katmon. Yan ba, gihagpatan ko sa akong uyab nga pula. Siyapat. No. Look at the TV. Uyab nga pula nga. Container namin. Among hero sa among balay. Mapasabot si Tita ano ba? Tita? Tita ano ba? Who's tita? Tita Panggod. Hindi nga din pa. Mami Flor. Kaya ang TV kaya akong giyanaw. Let's prank to her. Ay, mag-video. Red, kaya mo naman. Hindi ba? Hurot na. Hurot na ang sitag-sitag. 9 minutes. Basta ako yun. Noong tama ka ba niyan? Ako yung unan. Please like and subscribe. Yung mga bahandi ko, kung saan sila kumain, pinauna ko na sila kayo nagutom. Di bali mahuli ang ina basta may tagahagpat. Gilok. Gilok. Prank na naman yan. Ayaw, i-appeal itong naa sa tumoy, kinaikuan. Na ay balas. May inununan nga. Unsa ni tulingan? Ha? Barigis mo nga rin. Di ba tulingan sa ato? Lahat din nga, no? Uno. Huwag sila na naman kaya ako po niya ikuan yung naikuan. Been a long day. Itog na kainday? Huwag sa sulanan, pare. Pwede sudan natin, Jilpe. Mau na daron. Nanugo ko nimo, nanugo po ka ni Inday. Sos kahadlo. Ay kabaw. Sige na. Ayaw, day kay makuwanta, day. Bataan. Wala. Inul, prak. Pagtanaw sa daging ko eh. Without you, my friend. Why po sudan na nga to sa lag? Huwag ko sa kayang dito, be. Sudan na nagkuhan. Be. Libi na ko nga. Kugihan ka, ayos tanan. Butan, kinabutan. Kugihan kung makakuot sa lubot. Kuutang na yung lubot dayon karon. Sos, pabungo-bungo lamang kamaing labayag tipaka aning aninikad. Ha? Ha? Day. Day? Aninikad wala na. Mukali, nagpati na ko.
Super strict na kayo diri sa amo ang lugar mga bay kay. Ang ubang iskina nga gagmay bitaw. Matud pa sa among frontliner na naas kong tapat. Gi-close na ang mga iskina dining gagmay. Dayon kaning dako-dako nga kalsada. Nakadungog ka? Paghuwag yahong. Hindi ko na ko. Mo na diha, ganiha ra ko sige balik-balik. Lagi na. Sudan ani. Ayaw nga green. Ano to kinasun? Ilak na mga bayda yon ang kaning dagko-dagko na lang nga entrance mo giablihan. Ha? Hoy, ano siya man? Thank you. Say you're welcome. Okay? I said thank you. Daan na ang walay sulod. Pwede gamiton kung mamasko. Ako na ko be. Ako rin hungit ni mo. Ayaw na pagkaraw din. Ako na daw ko pa. Wala gisud. Diba na naman ito yung shell book? Asa naman? Oh, nga. Tilaw. Lami tanig na isuka. Saw-saw. Akan Ay sus, nga ipuya niya yung bahungit. Hindi kong suka gamay eh. Gamay yung kayo. Lagi ito. Uy, Please. sukas mama, Jill. Please, bebe. Isos pati itong kamay. Wala may butang anda eh. Aman. Kung naman. Hmm? Minta ka prepare. Hindi mo siya sa suka. Hala ka. Nagpupuro din. Nagdamang usa ka. Baril. Dili na mao. Kato man kung kang ati Charing charing ba? no. Charing. Nasuka. Isa ka baril man imong gida. O, din. Pagda nga rin platito. Si awa ni mo daya. Luya kay akong tagahagpat. Tulog ko na pre? Pre? Buka na po. Mamaya magbukan ako. Imbes magdungan tagkaon. Higig ka ganahan magdungan ta. Aw, bali di ay. Oh, gibawi na nakuha ay pangisi. Masaba na putaanin nila. Ano sa man akong paa? Ito ng server. Buka na. Ito saban. Lasa po rin. Suka inday katong nasa butilya kan sukhang ni Ate Charing. Oh yeah, but I'm blessing you. No, nai-open dito. Open mo sa ni. Na to bas babaw. As for diso. Ayaw makinig. Sige ka, magwanta si balik-balik di aron. Oh. Wato na ko to. Hutun tatugpuan bi katong aninikat. Buwangan pa ko ani. Sos, kajugay ba ambi? Ano mo, di man di ba? Ah, naputol na ba? Cool na. It's bad. Yeah. Shake before you shake well before you use. Naya pa sa bangi pa. Hawid na sa kuam. Sukang ba? Isasaw natin. Isasaw natin sa sukang. Gamay lang kayo. Tama lang mahurot. Okay. That's enough. Tulo ka patak. Wow. Pangkuan ba? Singan ani? Wow. Murag kinilaw. Ikaw.
Ngaon tanin niyo mga bay. Aninikad og inununan. Bukad pagbalik sa kayaw. Hindi na maayo mingguhin mo ron kuya ha. Ayan na nag-utro ha. Okay? Okay? Nigmata. Nigmata ni mo iha nagbuhata. Dalmasyo ya. Ang kuan. Ang pako. Ati man na. Sabaw lang ako ah. Namiting sabaw. Nami kayo. Okay kayo. Namiting sabaw bay. Sabaw sa sikat-sikat. Sabaw lang alam mo. Katong sa Jordan oh lami iya pagkaluto. Gigisa niya nya murag ibutang og ketchup sa ron. Lami na sukar may dagami ato. Lami lagi pagkatimpla. Nya dagko. Ni gagmay ni. Suka sir mo to niya kini ato kay tinuwa man eh. Dili lagi to sukon sa gigisa ra niya. Nya dagan kay lamas. Kamatis, hinog kaayong kamatis. Mura lagi gibutangan nila kuan ketchup or tomato paste. Sa man lang imom nang ipak. Kung iba. Kung iba ba? Namo ko spray ko tro. Bukin na dyan na ang TV. Is that real? Yes. Or just a prank? That's a real. Oh, That's Ariel daw. Sige na ba? Pahukad pag aninikat sa kayaw. When I love Ano naman, naluya man akong boy, eh. Kapoy, boy. Apay, you're fired. Naluya na dusi na kabulan ng tiyan. Fire. Purya buyag. Yun ang boy ko mga bay dito sa bahay. Tapos ako naman ang yaya. Mga amo namin 3. 3 ka bata. Nami ang aninikad suka. Sukhang. Yan, pag makabalik kami doon sa Jordan, Jordan dito sa Concepcion, sa mga nagtanong po kung saan yung kinainan namin ng mga crabs at mga seafoods, dito po yun sa may Konsolasyon. Sa Jordan. Pag i-search nyo po, Jordan. Nalabas yan sa Google. Ma, awak ng lawas. Pumunta pala dyan si Willie Rebilla. May kumain pala sila sa Jordan. Tsaka si yung kapatid ni Maricel Soriano. Ano sa to? Doon, nag-shooting sila dati. Noon pa nga ma-picture. Nakita ko lang. Photo sa Jordan. Ma, Ano saan na po ka? Don't dance, baby. Busog biya ka. hindi man. Yan awak ng lawas. Okay. Humok pang kawayan kay mabali-bali.
Wala buyag. Ganahan juga masuot na yan, no? Yung siya gusbat na. Tahi una ko na. Ganahan ka na? Because your name is there? Na mo. So nga na de. Na EJ. Mo up. No, lagi. Kita ganaya. Wala na ako kapaot sa lupag sa'yo. Sa kuwait mo na ako gipalit. Kita ko siya. Tag ruba. Ruba dinar. Ruba nos wahid. Inti Arab ruba? Ya baba. Inti Arab ruba? Nos dinar. Yani ruba hada 1/4. Yani nos hada 1/2. Guba. Ada guba. Hada wahid hada dinar. 1 dinar. Naguba. Let's go. Naguba. La. No. Ruba. Yani ruba. Muguba. Ruba. Yani intiro minak. Hada mukan. Sa mukan. So, Hada mukan sino? Mukan Arabia. Inti Arab. Badin. Inti ya biro minak. Ya baba. Inti ya biro hada mukan Arabia. Ha? Ya biro minak. Inti lasimro. na. Na. Inti lasimro minak hada mukan Arabia. Asyan inti malum. Slon, sugar minak, slon. Slon, minak, slon. Sa? Saging. Sa o lala? Sa o lala? Saha. Balin saha. Saha. Kuan man eh. Nikat man eh. Inti Arab ba din? Inti lasimro, asyan inti Arab. Slon, wajid muskila. Wajid muskila minak. Wala ko sabot na eh. Ha? Sonyo? Wala ko sabot. Sinugol inta? Let's go. This clock. Ano mo ito? Yan mga bay, nasinaw na ang plato. Di apay sudan. Ang kanan, sinaw yan. He is Troya, nini. S. Ada S. Ada S. Wala na des. Gule S. Wala na mais. Wala. Ay, kakatubaho na punta. Hada S. Hada simak. Hada simak. Syup. Shop. Syup. Shop ah. Syup. Hada. Syup. Yan ni syup. Tingin ka dito. Syup. Mo sup. Hada sup. Madris you know hada kalam hada sup mina. Mungkin sawi bada. Sawi. Kuyaw kayo no? Istoryahan. Sige magkuan mi mga bay mag one day challenge Arabic. And one day challenge English. One day challenge Tagalog. Kawan ka ni kuya? Lami kay isaw-saw ya sa kuan suka murag kinilaw. Ani ba asang unod ani? Dili unod. Palihaw sa usalom nga to. Mitakas Palihaw sa salom. kinahason. Salom dagan di kay kagisabaw. Tagalihaw lang ko. Lis hati wajid may. Mula sim hati wajid may. Biswaya wahid gibsya. Gibsya kabira. Bas wahid gibsya kabira. Mula sim sa hati hada may wajid.
Wala. Wala ko kasabot. Ah, Masayawa daw na ma. Kaya tapos ka day. Singot tapos ka. Patoba na electric pan. Ha? Ay dili mo. Wajid hilwa. Hada wajid hilwa hada. Dera. Ada semak hilwa. Hada mal mukan mal bahar wajid hilwa. Hada inti sili hada bahar. Buot man. Baad hada mal bahar. Bahar. Hada. Ay buang gipos. Wala man. Wala man. Ibabay na mga bayoy da.